butagpan karon sa spot ni Byron sayahang luna niya. Asa ito banda dong? Grassland. Grassland. So, kamo karon sabay ta. Puhon sabay ta Wilson, Jason, si kinsa ganit to si Dan. Fasting parang Ramadan. Dili pa man kayo kasabay Dan kay murag hapon man mi. So, pili bunta mga spotty boys. No. Dapat dapat ako mga. Pero nag-prepare pa man. Nag-prepare pa. Gapo kin dalaw ni bike ni Byron. Bianchi, man. Grabe yun. Nag-yuri, si Mano tanan. Gapo pa kagligid. Duro. Gisendoro. Gisendoro, nakamat pa gid. Nakatang-deliver si Mano Duri. Power kayo eh. Power kayo. Gapo kang ipanday. Classic color. Papak kasanan. Condition kini. Condition ha? No, pag-ipan. Gapo kani. Okay, ngayon kayo. Nawa. Yang one. Yang one gani. Pangitaan takag kanadong phone. Araya handlebar. Ay, handle grip. Hand grip. Naka-jury. Oy. Kapoy trungko. Plaster kayo sa kamot. Karak pag yun nga. Isa ng tatay. Power kayo. Oh? Sus, tinawa pa taon ka. Kamupuhon. Kung gusto mo mangitaw ka ng mga retro na mga bike, pwede. Kontak ka lang ni. Comment lang sa baba. Okay. Comment down below. Comment. Subscribe. Eh syempre, wala takabalo sa mga umaabot na basi katong dati na inyong perminti makita sa inyong balay, wala nyo ginapansin. Mura kulang o gamay, buhangin raman. Minor tayo no? Kulang hangin. Minor. Hangin eh. Tatay. Shampoo rin ko natin, ilaba. Shampoo. Then ano lang ka? Anang kamot lang paglaba. Ayan. Pwede ta magpanakan. Pero bago nang na-restore. Patay. Bagong na-restore man. Lumbia. Iya pa mangayoon. O di na kuha ko pagsurya. Isod no. Tabuning lalom para matingog. Diri oh. Ang bagong na. Tiki may yahaday. Tiki na yahaday. Kitaon tamo sa yang ano sa group set sa Bianchi. Hindi na maguba yun. Dira oh, hawa ha. Kita ni mong ano, nawa. Chrome steel siya. Di ba? Hawa. Kitaon tamo sa yang mga buha. Magibaligya. Hello. Shimano pagani. Shimano di Japon tayo no? Shimona. Dara oh. Titi. Dara oh. Buha. Pero ginsa gini mo ni pagpasinaw tayo kanong sinaw mga itong sinaw katong isa. Kato. Itong blue. Dara oh. Nama. Ay wasingan na ni mo na. Dara oh. Okay na kayo kanina, meron na kato. Mugani. Kanang KMS daw na ang yang kon daw. Kanang KMC KMS. Pero Japan, made in Japan. Made in Japan. Tapos raw, okay lang niya, retro. Nakalaman mo ng retro mong bisang mag-ride ka. Dapat pag matumba ka, ilabay ko ni mong kaning kuan yun. Pwede pa naman mapangitaag kaning kuan. Mga parts ni. Pero lisod kayo. Oh? Dira oh? Matingala man kaning anong nihawid yun sa diri ah. Pila rin kusog ani. Pero tanawa, hunanaon nimo. No. Talag sara kay nani nga bike makita oh. Okay ba?
No. Oh, Japan ang set post oh. Karo kay na. Karo kay na, Japan kay na. Karo. Japan, igo. Diba? Yuri. Yuri. May pakay. Diba? Sa una, ginakantsawan na ito ng mga nga bike. Karon, ginapangita na, animas. Ano yung mga ATV? Mga ano? All terrain. Oo. Sinaw kayo. Ha? Ano? Sus. Mo ni mga color nga classic. Beji, Beji. Japan. Asa oblong? Baypis man ni. Tayo no. Nandili ni baypis. Oh, baypis lagi. Mura siya oblong matingala ka sa uban na ignorante jud ko ani kay oblong oh. Rawa, amin ako guba. Di ay. Lami kini mo ni mo tabang sikad si mo ha. Tingog tingog no kay middle class. Tama na day. Tama na. Tara oh. Sorry oh. Ha? Nawa, sinaw kayo. Kadiuri pag na siya. Ay sa group set ani dong no. Group set sa diuri. Group set. Dong, relax daw si Arbel. Ha? Si Arbel relax daw siya. Tara. Pero pagkataon tamo sa iyang kuha na crankset niya. Biopiece man. Shimano Biopiece SG B48. Diba? Condition kayo. Sabi ka condition man. Condition. Don Diori ya po ni iyahang kags. Diori no. May kita na no. Awa ha. Minor. Di na kay kailangan ni mo kaning mahal jud kay masayangan man ka. Masayangan man ka. Kung say na amo ni mo gamiton. Kay syempre at least na di ka manghinayang ba. O may mag-imang pang show ni mo na kanay kay pang wara-wara man eh. Di ka mabalaka ni kay ligon gani. Mabalik na lang ni mong lawas. Pero nangita na siya ganing chubby. Climbers. Climbers. Sabi magpangita na shoutout sa mga climbers na mga ano dia, mga available pa. Palihog lang ko sa mga 18 years below. 18 years below. Quarantine. O sana mga ningkuan nung sa tawa nung. Sarang makasuhan pa ba? Dara oh. So na ning uban ay kay basi mo na diri sila diri ba? Pero gamay lang na pahid ah. Sekreto ra kay na. Oh. Sinaw kayo. Maragi sprihan, pero nay mga sekretong saon paglimpyo na. Comment na sa baba. Kung gusto mo magpatudlo, anhila mo diri sa kon sa Atbang sa Shanghai sa Mamihan. Badi. SG. Ang roller ito, wala pa naman siya nailisan tayo. Ang roller ani. Sa RD. Ay, roller ba tawag rin mo? Roller. Wala pa paksi oh. Ha? So, dari lang tatama na. Basig, ganahan na mo ba? Bangat to na mo diri ba oh? Ang shifter. Shifter
Ato gini ipakita ang shifter gyud ay. Mo man akong wala na akong ipakita kay. Ano? O slalom. Racing. Muni ikaduha sa Brooks. Abuset. Racing Bull. Unsa siya? Abuset ang brand. Abuset. Stock na niya. Stock niya ni. Awira ni. Pero kaya lang di Polster eh. It's kaya. So ang group set ano tanawa. Ay ang group set iyang shifter. Builder. Bro. Di man ka na. Gahit di humok tayo no. Oh, super spin na. Super spin. Manual tama ra. Bro. Uy, mo gamitan dinig balik na dili wala nila handle. Bro, yang gilihok ko. Condition gay maluoy ka. Condition gay. Nagamahadlok ko gamit ani. Imuha ni pag control lang sa kagwapo ba pag control na lang nimo sa bike ba. Amo gamit dira oh. Yang one. Ha? Try oy. Try oy. So, diri lang ta. Salamat kayo. So, ay lang mo kalimot og subscribe sa Sika Dibabad. Then, sa ikaw nang tadi. Si Byron. Byron. Sumna. Friends. Byron and Friends. Pakiano na siyang YouTube channel sa Byron and Friends. Byron and Friends.